Magaampo kita. O Dios, andama ang among mga kasing-kasing una-huna, niining among pagsimba, pinagi sa among pamalandong. Kaunta, magagiya o magahatag og kalinaw kanamo aron maangko namo ang imong mensahe ug amo kini kinabuhi ngadto sa walay katapusan. Sa ngalan ni Jesus, amen. Nasayod ko nga ang matag usa kanato duna gid tay nagkadaiya nga mga hagit. Og sa matag atubang niining maong hagit dili kini sayon alang kanato. Ilabi na kung maghisgot kita og hagit sa atong panginabuhian. Ang hagit sa ato ang relasyon diha sulod sa panimalay. Ang hagit diha sa ato ang mga panimalay, no? Kung unsa na po ato ang lungagon sa sunod nga tingkaon. Og apil na diha ang mga kaugmaon nato bisan pa man sa ato ang mga anak. Kitang tanan dili talikay nianang nagkadaiya nga mga hagit sa ato ang mga kinabuhi. Apan unsa man gyud ang hagit, no, or challenge? Kay matud pa diha sa Merriam-Webster, ingon ni siya nga to call out, to dwell or combat, no? Pakikumbate kini siya. Usa ka pag-atubang nianang mga sa lubangon nato sa gubangon nato pag-atubang ni ana. Apan diha sa Kristohanon nga panglantaw, ang challenge kuno can be understood as a test of faith, test of our character or obedience that individuals face in their spiritual journey. Usa sa pamaagi di ay nga kita pagasulayan diha sa ato ang tawhanon nga paglakaw aron mamahimong mutubo ang ato ang pagtuo diha sa Ginoo, no? Ang ato ang espirituhanon. Kumbaga, ang hagit maoy mupatubo pagayod sa ato ang pagtuo. Mao na ang ato ang ebanghelyo karon naghatag og usa ka panghuna-huna nga ang ebanghelyo ra pud mismo ang makatubag ni ana. Kung unsa bagayod ang atong hagit isip mga magtotoo. Unsa bay ato ang challenge ingon nga usa ka magtotoo. Kini ato ang gibasa mao ni ang panahon nga kung nakadumdum ta sa hapit ng pagadakpon. Mao ni ang panahon hapit ng padakpon si Jesus, mao ni ang panahon nga gibudhian siya ni Judas Iscariote. Posible nga si Jesus dili maayo ang iyaang pagbati. Nakaangkon siya og kaguol tungod kay iyang nahibal-an nga ingon ani ang mahitabo. Nakaangkon siya og kana bang nalain siya sa iyaang kauban. Kay gitraidor siya. Di biyan alalim. No? Kanang imo ara pong kauban, membro sa pamilya ra po imo traidor nimo. Perting sakita kay na. Apan tungod nakita ni Jesus nga dunay kaluyahon ang iyang mga tinun-an, mao ni ang iyang hagit usab sa iyang mga tinun-an nga paghigugmaay intawon kamo sa usag-usa. Mao kini ang gustong mahitabo ni Jesus sa dihang siya mismo gipasakitan sa iyang kauban. Ug ang hagit or ang gugma usab, no? Mao usab kini ang usa sa daghang nga mga bunga sa pagkabanhaw sa tuang Ginoo. Mao nga ang ato ang tinuod nga hagit isip usa ka mga tinun-an kana gyung naa ang pagka madaugon taliwala sa kasakit. Unsa man ang ahaman nato na unsaon man nato na pag-angkon nga nang madaugon taliwala sa kasakit. Kay usahay di man gyud sayon ang ato ang masinati, no? Sama diha sa panahon nga si Jesus gibudhian ni Judas, doon na kita'y makita nga sukwahi sa ato ang mga unahuna ingon nga usa ka ordinaryo nga tao. Kay diha ni Jesus, no, ang kadaugan ug ang kahimayaan
dili sa panahon nga maayo ang pagbati sa usa ka tawo. Ang kadaugan di ay maangkon ug mabati sa panahon nga siya or ang usa ka tawo gitraidor usab. Speaking of traidor, dili ta makaingon nga si Judas lang ang nitraidor, kundili hurot gyud ang 12 kabuok ning traidor sa kang Hesus. And even si Peter, no? Base sa mga pagtuon, giila siya nga the rock or usa ka leader sa ilang grupo tungod sa iya ang pagka very kanang kusog kaayo manguti-kuti, no? Wa nila natuman ang ilang pagka disipulo. Wa nila natuman ang ilang pagkatinun-an. Maayo na lang or maayo lang sila sa panahon sa kalipay. Pero sa panahon gani sa kalisdanan, dili sila or wa sila nagpakita ni Jesus. Apan alang ni Jesus, mao kini ang kadaugan diha. Mao kini ang moingon ta nga mao kini ang kahimayaan. Ingon nga saad sa atong Ginoo tungod sa iyang pagkabanhaw. Mao kini ang pinakadako ug misteryosong buhat sa Ginoo nga usahay di nato matugkad ug masabtan. Ang word nga doxazo sa Grego nga pinulungan mao ni ang meaning nga mao ni ang tinuod nga kinaiya sa Dios. Nga diha ni Jesus tinuod nga siya usa ka Dios kay even sa krisis nga panahon wala siya mo-react ingon nga dunay gihunahuna nga pagbalos. Even diha sa ilang katapusang pagpanihapon bisan nahibalo siya nga dunay mobudhi kaniya apan naghatag siya og usa ka sugo nga makahatag usab og kaayuhan kanila. Ang Dios nagahimo og maayo taniwala sa kalisdanan. Ang kalisdanan sa atong kinabuhi mga igsoon dili kini maoy atong kontra o kalaban kun dili mao kini ang atong kauban aron mabati nato ang iyang kahimayaan. Kay ang gahom sa Dios magpadayon sa walay katapusan. Mao nga diha sa atong pamilya bisan og naausahay ang kagubot ayaw gyud tumana ang atong kaugalingong pagbati kundili ipakita gihapon ang pagbati sama sa gibati ni Jesus nga dunay gugma nga maoy muhatod ngadto sa tinuod nga kahimayaan ug kadaugan. Hunungon na nato ang atong pagkagarbuso. Ibalik nato ang tinuod nga hagit kanang muhigugma ta sa atong pamilya o bisan sa atong isig katawo nga walay optional or option. Thank you. Yes, naa ang kasakit, naa ang mga pulo nga dili maayo, nahumana natong nadungog na, apan hinaot nga atong gihapong gisimba ang Ginoo sa bug-os nato nga kasing-kasing nga siya gyud maoy magmadaugon sa atong kinabuhi. Ug kini maoy atong hagit ug challenge. Kay ang paghigugma sa ikaduha nga punto mauman ang bag-ong sugo, no? Mutuo mo ana kanang paghigugma ay mao ang bag-ong sugo, mutuo mo ana dili. Nga maihap ba ninyo kung kapila ta makadungog ni anang diha sa sermon, diha sa Bible study, diha sa Sunday school nga naagyud ang paghigugma ay, no? Nganong moingon man ta nga bag-o nga dugay naman ta nakadungog ani. Usa kini ka bag-ong sugo mga igsoon, dili tungod kay nakadungog na kita niini diha sa Biblia. Bag-o kini tungod dili kini sama sa gugma sa usa ka tawo. Apan gugma nga ang sukdanan mao gayud si Kristo. No? Given naman ang love, apan ang sukdanan dili makita dinhi sa kalibutan. Kun dili makita pinaagi sa tuang pagtuo ni Kristo. Nga siya miingon paghigugmaay kamo. Ingon nga ako naghigugma kaninyo paghigugmaay usab kamo. Usa kini ka
identity sa mga tinun-an ni Jesus. Sama sa usa ka simbahan, no? Nga ang simbahan dili lang unta mailhan tungod sa ilaang ngalan. Nga ang simbahan dili lang unta mailhan tungod sa ilaang very stricto nga balaod. Dili lang sa ilaang pinakanindot nga ritual. No? Dunay mga kasimbahanan nga very stricto kay sila mga palisiya. Dunay mga kasimbahan mailhan tungod dili sila stricto, no? Doon na po yung mga inana. Apan diha sa kang Kristo nga sukdanan kon mayong taggugma, kinahanglan mailhan tungod sa atoang pakigrelasyon sa matag usa. Kay ang gugma mao gayud ang pundasyon sa usa ka simbahan. Mao nang musimba ta tungod sa gugma sa Ginoo. Mao nang mutabang ta tungod sa gugma. Mao nang mainiton tang moalagad, ingon nga membro, ingon nga council tungod kana sa gugma. Ilabi na ang atong paghalad. Paghatag nato sa ato ang kaugalingon diha kang Kristo tungod kana sa gugma. Kini mao ang kamatuoran sa sugo ni Kristo. Mao kini ang nakapabag-o sa iya ang sugo. Sa ato pa diha sa Kristohanon, ang sukdanan sa gugma dili tungod sa bisan unsa nga butang o bisan kinsa nga tao, kundili mao gayud ang gugma nga gikan ni Kristo. Nga matod pa paghigugmaay kamo, ingon nga ako naghigugma kaninyo, paghigugmaay usab kamo. Kini nga sugo dili kini sa panahon sa kalipay. Bisan pa man diha ni Jesus. Dili kini sugo sa panahon sa kalipay bisan diha sa mga tinun-an. Kini nga sugo panahon kini dunay kahadlok, dunay pagtraidor, ug dunay pamati sa wa nay paglaom o kapildihan. Apan ang Ginoo nagpahinumdom nga mas piliun gihapon ang gugma ni Kristo sa ato ang kasing-kasing. Mao nang makaingon ta nga bugat kayo ni nga sugo para kanato nga tao tungod kay diha sa dili maayong pagbati o dili maayong kahimtang nga atong masinati, gitawag gihapon kita sa Ginoo alang sa pagbuhat sa iyang dakong kasuguan mao ang gugma. Usa ka gugma nga nanggikan ni Kristo. No, kana bang moingon ba ta nga grabe gid po ka maring anang imong bana bisan pag-unsa na siya ka kuan, grabe po ka imong asawa, grabe gid ka kahigugma sa imong asawa bisan og ingon ana siya nga moingon ta nga di gid maayo sa tubangan sa kadaghanan pero nagpabilin magyud gihapon ang imong gugma. No, mao na gugma ni Kristo. No? Saon man nimo og ingon nga gugma ra sa tao imo ang paminawon. Mo ginambiyaan. Kamo makahimo mo og higugma diha sa inyo ang pamilya, yung bana, yung asawa, panahon nga gitraidor no. Yung mga anak, no? Usahay kitang kaming mga anak magbinuang eskwela dako na kayo og tuition, dako na kay gasto pero pagkuan wala rin ka-graduate, no? Na baka magamit baka nato ang gugma diha gikan ni Kristo, no? Mao na ang pinakahagit sa tuang kapanahunan karon. Mao ni ang challenge, mao ni ang pagsulay kanato ingon nga mga sumusunod ni Jesus. Mao nga sa panahon sa kasakit o panahon sa kapildihan, ang gugma ni Kristo ingon nga mao'y sugo, mupatigbabaw unta kini sa tuang mga kasing-kasing. Kay kun mopadayon kita sa paghigugma, kita mao ang tinuod nga mga tinun-an. Kay ngano man tungod si Jesus mao kini ang iyang giingon. Kun maghigugmaay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo ang akong mga tinun-an. Dili unta nato kalimtan nga ang gugma gikan ni Kristo dili kini simple nga kasuguan. Apan usa kini kabalaang sugo. Kay kun mahimo kini malipayon usab ang Dios niini. Usa kini kabalaanong sugo tungod kay ingon nga mga magtotoo dili kita pwede nga mohatag og dumot sa tuang kasing-kasing. Kinahanglan naa gyud kanato ang gugma. Usa ka panawagan bisan diha ni Jesus sa ilang panahon nga ang Dios malipay niadtong naghimo og maayo sa iyang isigkatawo. Mao na nga ang gugma gikan ni Kristo dili nato pwedeng maromanticize nga tungod kay duna kitay gugma pwede na kitang sayon-sayonon.
no, kundili ang gugma gihapon ni Kristo nagasuporta ni adtong dunay maayong pakigdugtong sa usag usa ug maayong or dunay kalinaw diha sulod sa panimalay. Kay kung sa Hudiyo, no, alang kanila malipay ang Ginoo sa ilaang mga pamalaod, sa ilaang ritual, no? Apan alang ni Hesus dili lang kutob diha nga mailhan kamo nga nalipay ang Dios or mailhan kamo nga usa ka anak sa Dios, dili lang kutob diha sa mga ritual, dili lang kutob diha sa mga paghalad, kundi makita diha sa tinuod nga paghigugma nato sa usag usa. Kay usahay ang hunahuna sa tao, no, dunay kaugalingong pagsabot, no, base sa ilang kaugalingong pagtuo lamang, no. Pareha lang na sa hunahuna nga basin nga dili malipay ang Ginoo kon gamay ra tang musimba, no, dili malipay ang Ginoo kon gamay ra tong halad, no. Usahay yun ani man gyud nga to ang mga pangunahuna. Apan wa ta nahibalo sa unsay tinuod nga kahimtang sa makatawhan, no. Apan ang labing tinuod diha mas malipay ang Ginoo kung ang katawhan naa ang matinud-anong kasing-kasing nga musimba kaniya. Malipayon ang Ginoo kung naa ang kasing-kasing nga malipayon nga nagahatag. Ug mao gina ang pinaka sentro diha sa tinuod nga pagkatinun-an. Pasabot niini nga ang makapalipay sa Ginoo dili unsay ato ang makita sa gawas kundi diha sulod sa ato ang kasing-kasing mao ang gugma ni Kristo nga mao'y mapatigbabaw. Maigsoon usa ka timailhan nga kita mga anak sa Dios, usa sa mga timailhan nga mga tinun-an ni Kristo dili tungod sa ato ang pagkaperpekto ug dili tungod sa ato ang mga skills kundi nagayod ang gugma kun muhigugma, no. Kung muhigugma dili siya kanang matawag nga katong giingon nato ganina nga dili siya optional or option kundi naa ang to the highest level nga pamaagi sa gugma nga dili magtan-aw kung unsa ang iyang ikabalos. Nganong gipahinumduman kita ni Hesus nining iyang gugma tungod kay kini mao ang atong gikinahanglan niining panahona. Usahay malimot ta diha sa tuang pakigrelasyon. Kalimot ta usahay sa tuang pakiginalagaray ingon nga simbahan ug bisan diha sa tuang trabahoan, bisan sa tuang panimalay, usahay malimot ta nga naglihok ta tungod sa gugma ni Kristo. No, usahay mo patigbabaw nato ang ato ang tawhanon nga gugma, no? Mao kining gugma nga wala nagpaabot og unsay ikabalos. Usahay ang atong mga buhat ug serbisyo, no, wala nay gugma, no, ato lang himuon nga minantinel or ay haratang mulihok og natay maangkon, no, mga ingon ana, no, murag mopili ra ta og panahon, mopili ra ta og tawo kung kinsa ato ang hatagan og gugma, no. Ingon nga ang matag usa kanato, no, dili gyud nato ma-perfect ang tanan, mao kini ang hinungdan diha sa ebanghelyo nga atong timan-an ang gugma sama sa gugma ni Kristo mao ang ato ang hagit gikinahanglan natong atubangon, gikinahanglan natong seryosohon ug dili kini basta-basta nga challenge. Usa kini kabalaang sugo. Usa kini kapagsimba na tinuoray sa Dios. Pag kinabuhi sa gugma gikan ni Kristo mao ang usa sa daghang hagit nga atong pag-atubangon niining ato ang kapanahunan karon. Mga igsoon, ingon nga mao kini ang katapusan nga paghatag og Sunday worship service before matapos ang ecclesiastical year 2025-2026. Sa makausap pa, salamat ug salamat sa Ginoo nga kita nagkauban sa ministeryo sa pagsimba ug pagtuon sa iyong mga pulong. Ug diha sa inyo ang pagpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Inyo utang hinumduman kanunay nga ang tinuod nga hagit mao gayod ang pagdala sa gugma ni Kristo sa kasakit, sa kalisod, o sa panahon sa pagbudhi. Kay pinaagi ni ana, mailhan kita nga iya kitang mga tinuod, nga mga tinun-an ug tinuod nga simbahan. Ang Ginoo unta magpadayon sa pagpanalangin ug paggiya kanato samtang kita magpabilin sa iyang gugma ngadto sa walay katapusan.
Sa ngalan, samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen.